Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 7 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 5, bersikulo 13 ngadto sa 15. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Kamo ang asin sa katawan. Kun ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini, kini wala na'y kapuslanan ug angay na lamang ilabay unya tunob-tunoban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang siyudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sa balay. Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygo nila ang inyong amahan nga atua sa langit." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.